Upat ka sityo sa barangay Puok, Talisay City, sub-sub ngayon po sa misting karong adlaw. Kinihuman na balaka mga barangay officials kay 14 na ang kaso sa dengue o nitala nag-usa ang namatay sa niaging buwan. Ato kinisayran sa report ni Family Dumabok. Sayo ganihang buntag gituyo sa Dengue Task Force kining sitio Maharlika usa sa mga sudlunong dapit sa barangay Puok, Dakbayan sa Talisay. Kasagaran yun na ito mga kuhaan, mga nguyong-nguyong kasubisin, mga parang na balde ka sa taas, matubigan kani, tubig ka ng kuhaan sa bukong, mga botilya. Di man, murala na ito guhaan na ito ba, pero nana din mga nguyong-nguyo ba. Ug tuod man nakitaan kining mga bagol nga puno sa tubig nga dunay mga nguyo-nguyo nga inigdako mamahimong lamok ka posibleng magdala og sakit nga dengue. Kuyog si Task Force ang mga barangay health workers sa Puok nga nagpahinumdum sa mga residente sa ilang responsibilidad aron kalikayan ang sakit. Sa sitio Maharlika lang, 4 ka kaso ang natala sa niaging buwan. Ni-report mi sa barangay yan, action na itong barangay niya. Akong giyawag ang akong taga diri nga lumulupyo nga malimpyo jud kada adlaw kanang mga buko nga naghayang ilang na ipangub kanang botilya nga naghayang ilang nang ipangub tanan niya magdaob mi every afternoon. Kay naalarma na ang barangay sa padayong pagsaka sa kaso sa dengue dinhi sa barangay Puok. Hinungdan nga tinguha nila karon nga himuong sinima na ang request ngadto sa Talisay City Health alang sa pamisting. Ang barangay Puok nitala og 14 ka mga kaso sa dengue din usa ka 7 anyos nga babae ang namatay. Nag-request yun mi diri sa barangay kay gumikan nga nitaas ang kaso na mo diri sa dengue. Naliman ka 14 good ka buok good nya usa ang patay. Nang na-aware gid mi ana gumikan lang gyud para mapugnan ang kaso. Mato ni Konsehal Lastimado, kinsa maoy chairman sa Committee on Health sa barangay, nga posibleng ang mga pag-uwan sa niaging buwan mo nakatukmod sa mga mulupyo nga wauna magpakabana sa palibot. Pagkaibaw ni Kap nga naipatay usa gumikan sa dengue, to ni kuan din siya nga kinahanglan ato gining lihokon kay ug dili ni nato lihokon basig mo kanap niya nig maayo ba niya mabati ang atong kuan diri sa barangay nga wa lang ta magpakabana ani. Ang Talisay City Health nakatala og 402 ka mga kaso sa dengue sukad Enero hangtod karon ug 5 na ang natalang patay. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak.